Okay, so mo to ang kinatibukan gyud, no? Wa tay giputol adto, ha? Kinatibukan sa interview ni Anda Mayor Inday, si Masyo. So, hinatunta inyong na bati unya ang iya pong mga pagpasabot na kuha ninyo, no? So, palitan tanan, no? Naminaw ta. Ayun na ramang gyud ti ali. Magpaminaway ba, di ba? Kanya-kanya mataog ka ng panlantaw, baruganan. So, salamat ta adto, no, nga si Mayor Inday Simasyo nagpatinaw sa maong isyo. Ako karon pananglit, humanam akong paminaw. Ako pong gisana-sana ang iyang mga sulti. Di ba? Yung bitaw atong sabton, atong tanahon, ang iyang mga punto. Karon ako nakita ka ng moingon bitaw siya nga pakauwaw. Okay ba na nga moingon silang mayor ba nga ato silang gipakauwawan? Ang katawhan ba di ay og mutingog ug naireklamo pagpakauwaw ba di na? Usa may angay kaulaw gud ana. Usahay lagi makaingon ko kini bang atong mga opisyalis sa gobyerno kuna na diha sa pwesto bitaw dili tanan. Usahay makaingon gud ta labi na mayor unsa pa ng mga dagko ng ranggo murag tuwa na ba sila sa ibabaw, murag na sila sa trono nya kitang katawhan niya tas ubos, wa na tay katungod mo tingog, wa na tay katungod mo reklamo. Ang ilang reaksyon kung natay reklamo ingon ana reactive, gipakaulawan sila unsa pa diha. Ay dili man tingali ingon ana oy. Ang gobyerno baya, ang gobyerno dili lang sila, ang gobyerno ang katawhan. Ang kwarta nga ilang gidawat nga sweldo sa katawhan, so why katungod? Why katungod ang tao nga moreklamo sa ilang mga binuhatan? Danang punto hadi ko mo uyon. Karon sa giingon lagi nato nganong naukay kining maong pagpangulikta og 30 pesos. Unang-una gisusi man ni didto sa sangguniang palalawigan. Tinuod na naningkamot gid ta ako mismo. Naningkamot ta nga makita ta katinawan ba. Ang ordinansa gud sa lungsod mga higala alang lang sa kasayuras kanang wa kasayod ba. Reviewon maguna dito sa Kapitolyo. Kanang sagudi ang panlalawigan. Reviewon kana susihon ba kung wa bay nalapas nga balaod o bahig paningil, bahig pangulikta, wa ba mo lapas rasad, sobra ang gikolekta, ingon na ba? Doon na kanay pagsusi nga himuon didto sa sangguniang panlalawigan. Unya aprubahan. Doon na pa nay recommendation sa mga abogado. Kaya na may mga abogado sa Kapitolyo, kanang Provincial Legal Office. Tan-aon pag yun nas mga abogado dito. Karon ang pangutana. Kumani pangutana, ha? Madalas sila'y nakamagpawin na shorts. Okay, ang pangutana. Aprobado ba ni nga ordinansa nga pagpangulik tag 30 pesos? Aprobado ba ni sa sangguniang panlalawigan? Aron maka kita tagtubag ana atong paminawon ang sekretary gid mismo sa sangguniang panlalawigan nga nasayod sa record sa tanang ordinansa sa tanang lungsod sa Bohol. Apil ang anda. Atong paminawan si sangguniang panlalawigan Secretary Sir Bonifacio Quirog Jr. Aniya ang iyang mga pamahayag. Entrance fee dito sa lungsod sa anda, kadto bang atong gihisgutan des mga niaging adlaw mga higala, kining ilang environmental users fee didto,
Atong oras alas 9:29 sa kagabion. One-on-one sa Tagbilaran by Night. Atong makauban karong gabiuna mga higala ang giilag yun o girespeto nga sekretary sa sangguniang panlalawigan diha sa atong mga hawanan sa board members o atong vice governor sa ilang sesyon. Aspikas linya mga higala si Sir Bonnie Kirog. May gabi Sir Bon, si Tonton Aniskal sa tulumanon sa Tagbilaran by Night. Iiri aton og tanang mga tikominaw na to sa Tagbilaran by Night. Okay. So Sir Bonnie na sumpay na to ning atong hisgutanan karon sa entrance fee aron nga mas entrance fee nga 30 pesos didto sa lungsod sa Anda sa tanang mga dili taga-Anda. Unya atong nasayran nga 2020 ra man di ay kuno ni giaprobahan, unya 2020 ra pod gi-forward din sa sangguniang panlalawigan. Naunsa man ni dinha sa sangguniang panlalawigan na Sir Bonnie? Actually ton ang kung wa ko masayog doon na siya gamay nga history, no? Ang una niyang version 10 pesos ang impusan balayranan. Unya gisuksok man nila sa ilahan revenue code, so na pasar ni kuridas ngadto sa revenue code sa ubang mga balayranan. So wala siya ma-special og tan-aw, no? Pagka 2020 ilang gi-increase ngadto sa 30, no? So mao ni karon ang giduso sa sangguniang panlalawigan o giabot siguro ni sa eleksyon baka wa kayo ko ka sayo sa mga rason basta kay naan na ni sa opisina sa provincial. Utan des mga niaging adlaw mga higala. Kining ilang environmental users fee didto. Atong oras alas 9:29 sa kagabion. One-on-one sa Tagbilaran by Night. Atong makauban karong gabiuna mga higala ang giilag yun o girespeto nga sekretary sa sangguniang panlalawigan diha sa atong mga hawanan sa board members o atong vice governor sa ilang sesyon. Aspikas linya mga higala si Sir Bonnie Kirog. May gabi Sir Bon, si Tonton Aniskal sa tulumanon sa Tagbilaran by Night. Iiri aton og tanang mga tikominaw na to sa Tagbilaran by Night. Okay. So Sir Bonnie na sumpay na to ning atong hisgutanan karon sa entrance fee aron nga mas entrance fee nga 30 pesos didto sa lungsod sa Anda sa tanang mga dili taga-Anda. Unya atong nasayran nga 2020 ra man di ay kuno ni giaprobahan, unya 2020 ra pod gi-forward din sa sangguniang panlalawigan. Naunsa man ni dinha sa sangguniang panlalawigan na Sir Bonnie? Actually ton ang kung wa ko masayog doon na siya gamay nga history, no? Ang una niyang version 10 pesos ang impusan balayranan. Unya gisuksok man nila sa ilahang revenue code, so na pasar ni kuridas ngadto sa revenue code sa ubang mga balayranan. So wala siya ma-special og tan-aw, no? Pagka 2020 ilang gi-increase ngadto sa 30, no? So mao ni karon ang giduso sa sangguniang panlalawigan o giabot siguro ni sa eleksyon baka wa kayo ko ka sayo sa mga rason basta kay naan na ni sa opisina sa provincial legal office.
Okay. O wa pa ni nila hatagi o pagtuki, no? Kay na may tanawon ko din daghan mang tanawon ini gusto ba ang mga boto o niagi ba ni public hearing kay kon man imposition of fees man so kanang mga butang pananahon pa na nila o ang usap po daan ang gikalisdan tingali sa karon nga PLO tungod kay sa niagi pa maning administrasyon, no? Ili pa man karon so murag gikay-kay pa nila o tiwason pa nila og trabaho. Okay. So, on the first place, pag-refer din ha sa Sangguniang Panlalawigan, i-agenda man ni Sir Bone, di ba? Unya, i-refer og komite. So, kinsang komite man ang na-referan aning 30 pesos unta? Maog gyapon ang Committee on Review of Municipal Ordinances. Pero lahi na ang chairman karon, no? Kay nagbago na malagi administrasyon ang chairman karon, chairperson si board member Gloria Jimenez na. So, ang pag-refer ani kaniadto, ang chairman pa ani kinsa man? Wala ko ka siguro og si board member Abinido pa ba to o si board member Adyong na. Ma'am Slay gasunod og kuan, gasunod og mga chairman sa Committee on Review, no? Murag gisundan ni board member Agyong si board member Abinido. So pag-refer dito sa komite, ang komite ba ila pong gipasa dito sa Provincial Legal Office aron nga tan-awon? Murag nga akong pagsabot kadtong abogado nga assign na nihawa na sa kontraktual na mo ng mga abogado diya kasagaran jutay na may permanent mga usado ka. Kinsa ka to na hinumdum ka nga ang abogadong na-assignan niya? Ang abogada to murag attorney Hamlig kung ako masayop. So Luz Hamlig matayali pangalan. So karon karon Sir Bon, naagi hapon ni dinha sa Provincial Legal Office wa pa makabalik dito sa komite. Wa pa kay kinigod ang aning hatagan gyud og pagtagad sa Provincial Legal Office karon kay nahimo naman ni siyang dakong kontrobersya diha sa lungsod, no? So sa imong tan-aw Sir Bone, ikaw magyud mo idugay og kasinatian, appeal magyud ni sa inyong scope ang pag-review sa ordinance. Ang depensa pod nila didto nga ning lapas na kuno sa allowable period nga gihatag sa local government code nga ako na gibutang didto nga og dili maka-review ang Sangguniang Panlalawigan within 30 days, deemed approved na ang maong ordinansa. So unsa po imong take ani sa imong experience Sir Bone? Tagsara man kaayo magpa yun anak nga kahimtang ton kay bisan og mulapas na kasagaran gyud sa kalungsuran mahadlok gid sila mo implement kung walay validation. Validation, pero of course kung makiglali sila ato na nato na isandig sa Provincial Legal Office alig kay ana kay panguluhan ni Attorney Handel Lagunay, no? Si Attorney Jojo na mukatkat mga batikang abogado mo na sila. So sali kay nila anagon sa ilahang mahimo niyang hukom ana. So nila. As of now, kining maong ordinansa nga nag-imposar og 30 pesos, wa pa gyud ni validation gikan sa Sangguniang Panlalawigan. Wala. Wala siya validation. So, unsa po imong comment ani Sir Bon sa imong experience? Ila namang gi-implementar didto? Unsa po imong ikasulti kahain muna akong giingon nga kanang ila marapod nanguan gyud kinta sila na nangahas kinta sila ikumpara sa ubang lungsod ba. Tagaan ka na kog example to, no, ang lungsod sa Ubay dunay mga investor dito nga dagko nga gusto mo sud niya tungod kay wala pa maaprobahe ang ilahang investment code.
o investment code basta kay mga ordinansa nga gitanaw bahin sa investment, no, wa gyud nila i-implementa, no, nagingnan sila sa kanang daman sila yung mga consultant, tapos sila yung mga abogado na pwede man ninyo i-implement kay doon na lang risk gamay nga kung Invalidate. invalidate maka-refund baka mo kung sa mga ninyong impusar, pero wag yun na nila buhata to, no, kay gusto kasagaran yun na man ng kalungsuran, no, mga niguro gid sila nga maaprobahan gyud o ma-validate gidaan sa SPO sa sila. Bisan ako na konsehal makugunom ka tuig. Dugay. Kanang dugay. mga annual budget dugay man gyud mo palusot og validation ang sangguniang panalawigan, pero among huwaton usa na mo gamiton ang mga bag-ong appropriation kay lisod og mo diretso ta kay naay mga legalities uban nga di nato makit-an. So kini sila karon nangahas lang gyud. Medyo na siguro sila gisandigan po. Posible po na. Makabayad mo po sila mga abogado kintaw. Na po sila gisandigan. Posible nga po na. Pero sa side karon sa committee level nga si Board Member Gloria Jimentesa na Sirbone, doon na ba kay nakuha pod nga information o tughit ba pod yun niya dito sa PLO nga dalian na din ha? Malamang kay galing lang kay karong Buwana God Women's Month chairman mo po na siya sa Women's Committee on Women na busy kay si Okay. So naputol ang atong interview ni Sangguniang Panalawigan Secretary Okay, ang inyong nabati mga higala, ang interview ni atong kauban, broadcaster, Tonton Aniskal, sa iyang tulumanon sa Tagbilaran by night sa DYRD. So, kana nadungog na, ang gato lang pong gibalik diri, alang sa dugang kasayuran sa uban, nga wa pa kapaminaw ni adto. So, karon atong nadungog nga ang anda nangahas. Nasabtan ba nato ang pulong nga nangahas? Ilag yung gipugos pagpatuman ang ordinansa nga wa pa maaprubahi didto sa Sangguniang Panlalawigan. Wa pa ma-review sa mga abogado didto sa Kapitolyo. Mismo ang Secretary gyud sa Sangguniang Panlalawigan ang namahayag ni ana. So hinatunta nga kana usab paminawan nila ni Mayor Inday Simasyo. Kay ang tinuod ra bagyod no og naay politiko. Klaro lang ha. Masaya sila kahit wala pang tanghalian. Amo ni klaro. Og naay politiko nga musakay ani mga higala. Pwedeng kasuhan sila ni Mayor Inday Simasyo. Apil ang mga konsehalis. Apil ang tresurero nga midawat sa kolekta. Kay illegal ka na nga pagpatuman bisang pag-unsa ilang rason, no? Ang maong binuhatan sa opisyal sa lungsod nga magpatuman og ordinansa mga higala, dako ang silot ni ana. Unsa man ang silot? Ang silot niya na mga higala, pagkatanggal sa trabaho, tanggal sa trabaho niya na pag-permanent disqualification nga dili nakapwede mo hawid, dili nakapwede mo trabaho sa gobyerno, o kung politiko ka di napud ka kalansar sa eleksyon. Mao ta nay ampingan ha.